Guys, may buntag ka na itong tanan, siguro nakabantay mo nga di na kayo ko mag-post og mga video nga kanang character formation o makaayo ba sa relationship sa husband and wife ug ngadto sa mga kabataan. It's maybe because I feel nga unfair kang mita. Siguro no. Wow, bitaw ko nag-blame na. Nga mas maboast pa ang mga video nga walay pulos kanang mga yaga-yaga ba nga mga video. Sa unang kingaingon, gibuhatan ko na mag-content sa unang nga ang mga tao malingaw sa mga butang nga mga dili makahatag bitaw kaayo. Ang gusto sa mga katawhan karon is kanang malingaw. Siguro they are information loaded na when it comes sa maayong pamatasan sa atong himuon para nga moayo ang relasyon sa banag asawa mga kabataan ngadto sa inahan. Pero kana gani mga sayo-sayo, buhubo, kawat-kawat nga mga content nga walay pulos, kaingon ta nga based on biblical standard nga mga kuan, mga content, basta kay mga dili maayo, pero mao siya musikat. Buot ba na sabton mga tao, to baga daw ko ninyo kung sakto ba niya ko apong mga huna-huna nga na ba lang nga mga content atong ipagawa sa social media dili makaayo sa relationship sa banag asawa. Sige, huwag nga to sa mga bata o kato sinahan. To baga ko. Analang dagang salamat.